Hello, good evening. Maayong gabi natong tanan mga kakigwakers, pinalangga na tong mga kaigsuunan diha tibuok nasud Luzon, Visayas, Mindanao. So maayong gabi ninyo. So karong kagabion maghisgot ta sa pagkamaayo sa Ginoo. Ako ning gitaytulan og trust God to provide. Romans 8:32. Kung wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan, dili ba hatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya. So ang pinakadako nga makapastres sa atong kinabuhi mao ang pagkabaton o kabalaka o worry. Usahay na balaka ta tungod kay naghunahuna ta nga pananglit ang atong gikinahanglan anang adlaw dili matupag. O kung ganahan ka matambala ng imong mga kaguol, igsuon kinahanglan ka nga mobalik pag-usab dinha sa Ginoo aron matagbo ang imong mga gikinahanglan. Amen. Now some people find their security in their job. No, ang ubang mga katawhan makita nilang ilang seguridad diha sa ilahang trabaho, pero kung ang trabaho mawala usab ang ilang kalinaw sa ilang mga huna-huna. Of course kay mabalaka man sila kay wala sila'y trabaho, nawagtangan sila trabaho kay digto man nila gibubo ang ilang seguridad sa ilahang trabaho, digto nila gisalig ang tanan. So ang uban ilang ibutang ang ilang kaugalingon sa kaminyoon. Kay nga naman, kay nagtuo sila nga kung mosulod sila kaminyoon, mawala na ang tanan nilang mga problema, mawala ilang tanang kabalaka. Pero kung mawala usab ang ilang bana o asawa, o galing magkabulag, miingon dayon ra bata nga, kinsa man gyud ko, unsa man gyud di ay ko nganong ingon ani ang dagan sa akong kinabuhi. No, ang uban usab ilang gibutang ang ilang seguridad sa ilang mga kwarta. Pero kung mawala ang kwarta na igsuon, mawala usab ang tanang bili sa tanan nilang kahago. Kay nganuman, ug nganong kinahanglan man nga ibutang nato ang atong seguridad sa usa ka dapit nga kabaluta nga adunay posibilidad nga mahanaw o mawala ra. Nganong ato man yung ibutang dinna, mamahimong mawala ang atong or ang imong trabaho, ang imong maayong panglawas, ang imong bana, ang imong asawa o ang imong pamilya, lakip ang imong huna-huna. Pero dili nimo mawagtang ang imong relasyon diha sa Ginoo. Mawagtang tanan diha, trabaho unsa pa na diha, pero ang imong relasyon sa Ginoo dili yun na mawagtang. Kung ibutang nimo ang imong seguridad diha sa mga saad sa Dios, makasalig ka nga mamahimong tagbuon sa Dios ang tanan nimong gikinahanglan, ang tanan natong gikinahanglan kung ibutang nato diha ang atong seguridad diha sa Ginoo. Tan-awa gud nakaya gani sa Dios Amahan nga atua sa langit ang paghatag sa iyang bugtong anak nga si Jesus. Paminaw nimo, dili ba usab ihatag sa Ginoo ang tanan nimong natong gikinahanglan? Of course, kaya nang ihatag sa Ginoo. Ang problema lang kay usahay kita dili ta mosalig pag-ayo niya. Mas gisaligan nato ang atong trabaho, o mas gisaligan nato ang atong mga kwarta, o mas gisaligan nato ang ubang mga butang kaysa Ginoo. Ang Ginoo andam mo provide ug andam usab siya nga mo ampingan kaniya kay mauman na ang iyang saad. Instead nga magkabalaka ka dinha, ihatag na sa Ginoo ang tanan nimong gikinahanglan. Instead nga magkabalaka ka dinha, unsa na imong mga gikabalakan, hinumdumi nga ang mga langgam sa kawanangan pinangga na sa Ginoo usab, pero wala sila gipasagdan.
no, hinumdumi ang mga tao gipangga sa Ginoo kay gihulma ta sa Ginoo sama siyang panagway, no, gipadad-an pagani ta niya og usa ka manluluwas nga mao iyang bugtong anak para matagaan ta og kinabuhing walay katapusan. So nganong magkabalaka man ka, nganong magbaton man kag kabalaka, ayaw kabalaki ang mga suliran nimo kay kanang suliran nimo naag yun na siya, pero wala nagpasabot nga kung naa kay suliran nga dili ka pwede muduol sa Ginoo kay ang Dios andam gyud na kanunay nga muhatag sa tanan nimong gikinahanglan, andam na siya mutubag sa tanan natong gikinahanglan kung kita mismo muduol ta diha niya, kung kita mismo musalig ta diha niya. Kay unsay giingon sa Romans 8:32, kung wala magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon nga mao si Jesus alang kanatong tanan, dili ba hatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon diha kaniya? Of course, ihatag na sa Ginoo kung ikaw, ako,